Okay, bayog gabi mga ka-super. Nga ito oras alas 10:51 ng tag na sa gabi, kini yung ka-super band jet alisik. Mingo makayron no, tungod kay ulan-ulan ang sitwasyon karon sa itong gawa sa bahin. Makita nimo ang sitwasyon mga ka-super no. Medyo dunay pagkabasa sa itong dalan sa ato sentrong bahin sa Dakbayan Sugbo. Medyo ulan-ulan man ang amping takanunay sa itong kaugalingon labi na sa kalig mga nagbiyahe diha o katon mga naglakaw pa din mga orasa. Ang pinta kay danugandan ang disgrasya di ni maguna kundili mosunod gid sa imo og di ka mag amping mga ka-super. Diya ta dunay ka direktamente sa my station na 6 sa Nicolas Police Station. Diya to ding gikuan aga. Talag sa siya nga balita no. Kay diay mga isda kibata-bata nga 15,000 pesos ang kantidad no. Mga isda ni ang nadre nyo makita karon. O sa nga mga isda sir? Tangigi og tulingan. Tangigi na tulingan, mga dagko ng mga isda pwede makilaw, pwede masugba, no? Talag sa uning insidente kay diha di sa SRP nabulabog sa mismo sa tag-iya nini mga isda tungod kay ginapalusot sa driver mismo sa ilang fish carrier ngadto na sa mga customer onya natingan tagya nga murag ano ni mga hukus-pukus nga mga kasabutan ngadto na sa pipila ka mga customers nga kailan nining mao nga kuan nga mao nga driver sa truck van no. Ang mga isdaan ni mamahimo na siya nga posible bombarato kun na ibaligyan na sa kato mga driver sa ilang mga kaila ato sila bilang tang tagi ato tagiya sir tagiya sir kasi owner ni ikaso no ikaw owner kasi to pangalan sir Ronnie Sir, osay kanang kuan gyud ta maghibaw ang kani nga mga modus o kani nga mga kalihukan pila na bud ka days atong gi-obserbaran? Taon na gyud sir kay ang mga banyera mahibaw naman ning lawom naman. Mga kinuhaan naman. Gikan sa Ito ni sa Cadiz. Cadiz. Oh, Cadiz. Unya. Ang primerong aryada na sa mga banyera, lawom na siya. Lawom na to ni. Mahibaw mo ni. Na gini sila modus. Amo na ni siyang ipanindihan. Ang imong ko sir pila ka mga taon nimo ang imong balidan? Kali kanilang grupuha sir, kanil sila ning grupuha. Daghanon ni tao. Oh. Unya. Oh, amo lang panidan. Parang gani nagpauwan mi dito. Yok ana mo dito. Mo na ebidensya. Aktuhan gid mo. Kasi pamagi sila ilang bogo sir. Ang kaning mga isda ninyo ngayon gipalit gikas Cadiz pag-abot dire wala nimo palita kuan ka broker mi okay broker kami mo baligya so balik what I mean kung ang mga isda nga inyong gi-order niya para i-distribute do sa bagsakan murag ang mga banyera di na magdimao ang yang kuan ang yang sulod gamay nagsulod so mga dagko pabor kay Slani mahal man eh. So ang pamagyan ni ang imong mga tao ibaligya sa ilang mga kaila. Nani contact daan mas barato. Para kwarta dayon. Kwarta dayon. Nani contact daan. Driver, truckman, nya kani sila. Layo pa hibaw na niyang kuan gikan pa ni sa kuan gadagan. Coming nami. Nata isda mo ni. So, na po yung nag-order ani? Sign, sila yung modus nga. Sugato nilang traffic to.
mangga sila Santa Pita, atong motor, soda at sako, area. Mo na ilang modus. So possible sir, ang driver sa talaga kaya pahinante kung sabol sila. O nya sila pud ang sila pud na contact nga kato ilang mga suki, ilang mga kaila nga murag ilang kaila daan ibaligig barato. Oo. Kaning mga ining mga situation sir ba? Sa imo lang to aside from sa imo as a broker, doon na pa po kay possible nga mga insidente nga di na lang kay ikon hitabuan na ni. Oo. Common na kayo na sir. Bisa kung saan ba mo sila kuhan, common na kayo. Dili lang sa amo. Kinuok na diha na yung mga duwa diha. Pilay presyo din ko sir kaning tulingan, pilay presyo ni. So kung Kaning tulingan sa mo dire sa dito sa Bagsakan 120 ni ang kilo. Oo, ang kilo. Pero og ibaligya ni sa imong tao. Atul gawas mo 180, 200. Pati may ang imong tao mabaligya sa ilang mga kailang kato mga mo minus gida. so minus. Oo, sa talag 90, 80. Kaning tangigit 300 maniron presyo dagdagan. Unsay tulingan og ano? Tangigi. Oh, tangigi. Oo. Bana sa pila kilo ni 15 kilos. Tanan? Oo. Ang pila daw ka kilo ang ganun? 76. 76 kilos. Ang tulingan, ang tangigi, pila daw tangigi? 15. Ang tangigi 15 kilo. So naas mga 1 hapit mod o sa gatos kilos. Ito tanan maabot siya og 15,000. 15,000. So dako na po di although makayanta nga kaning kuan kung pero og kada adlaw ni dako gid siya. Mao na diha. Okay, higaw naman sila sir, sige namang lusot. O say atong kuan sir ato gining kuan hatagan og action. Tinuod na sir, kinahanglan dyan. Kay kami mapasayloon din kay mi. Diba mi kuan? Warning nga naman sa permi. Nya busahan naman gyud mi. Busahan na gyud mi sa among kuan. Imo mga sakop. So, di na sir, maayo. Sige lang taguan. O sa may imong address sa imong mga ubang tao nga posible nga doon na pa ilang kilikuan ani warning nila sa mga Kana, oo. Hapit ni warning. Pahinumdum nila nga. Dili na ba mo kitag trabaho sama aning nadiri. Panahon sa COVID, among suporta nila 100%. Tinuod. Oh. Pero iyan na pa ang bawo sa inyo. Nay, mabitaw tong ilang mga kuan bitaw sir, si bawo gid mi sir, kung sa mo suporta sir. Si bawo na sila. Tinuod. Oh. Sa labas Ronnie patalinog sa no? Yes sir. Ikaw sa pumatalingon. So, money no ang mga isda diri. Money mga suspect diri. Dogo lang boss. Kasi driver penante. Kuan. Kay driver, ikaw boss. Dakman. Tato sa pangalan mo sir? Tibor. Kasyo. Ah. Tinuod nga tato din ninyo ni nga kanang kuan, murag inyong secret nga mga negosyo nga to sa mga kaila. Wala ko, wala ko sir kasi siya may nagtawagan siya ron, natulog ako. Kinsa. So, may kontak. Ito siya possible nga murag di mo magsabot kay mabulabo ba gini. Siya may kapag siya siya ron, nagpupod mo lang ko. So siya mo kontak, ikaw mamuhatag. Di po. Asa tag driver kani? Boss kasi pangalan na boss? Ha? Dodong. Ha? Alvarito. Pila na ni katuig nga inyong ginabuhat ni sir sa inyong paksian ninyo mga isda nga intended para sa SRP tapos namoy sekreto ng mga customers sa inyong baligyan. Sir, aga ma'am, ma'am. Tawad sir? Tawad na ni? Dito mga sa nadakpan na sir, magkati na sir. Ha? Wag kami aga buat ng ama sir yan. Talaga nadakpan na siya mo to siyempre bang ano nang anong gano'n. At ilang ko kagali? Igos sa mo ni? Sir, ayun mo lang tuwa sa sir, di palihog lang. Ma'am, amo ba ni aling sila ma'am kay. Ma'am, wala ko gilabanan no na ma'am. Sige ma'am, okay, sige lang ma'am. Lang sir, palihog lang. Ma'am, ay lang gagawin, ay lang og kaning Kaya naang di mga bata sir sa tipi sa among asin. ay asa ma'am, alay ma'am. Oo, sir. Ma'am, ay lang ko ma'am. Ayo lang ko kanang
tuloy sa kong gibuhat ma'am kay agon trabaho. Okay. Sige ma'am. Ayun na lang sir, stop lang. Ma'am, relax lang, relax ma'am, relax lang ma'am. Bata lang. Okay, relax lang, relax lang. Sir. So, muna siya mga suspect. Sir. Na mga super. Hindi mga tungura. Ngayon, nagkakuha na rin. Gusto daw nga itong live. No? Pero, mo na yung situation ko na mga super, ng mga tungura. Ang kinibaog mga isda. Okay, ma'am. Buhat tayo mo, ma'am, bro. Ayun lang po tuloy ko siya kung gibuhat, ma'am. Okay. Lagi, ma'am. Nanabo man na sila. Diba? Pero, kung imo kong tudlo sa kong trabaho, ayaw po kong tuloy. Kay, amo man yung trabaho, ma'am. Kabaho mo sa situation. Okay. So, man ni mga super aga sitwasyon diri sa Barnaby po gamay ning sa Nicola Asawang Calero Police Station. No. Allegedly illegal nga kalihukan sa pagpalusot ubang isda gikan sa kaning broker nga ang mga kaning truck driver o kaning pahinante mo ay mo contact sila mga customers mga kasuper. So money ang pagkuan sa mabugnaw nga kagabion karong gabi. Diri mismo sa tog limot nga sa San Nicolas o Sawang Calero Police Station, no, mga super. Kini nyo ka super, no, Benji Talisik. Sir, kasi possible kaso na sir? Qualified thief. In relation sa in relation sa Republic Act 1 sa murag mo usul qualified thief, no. Ako ang karon sa investigator sa Sawang Calero, aside from qualified thief, posible ba nga doon na pa ilang kasong ilang sa atubangon in relation kani sa kaning pagpalusot o kaning mga isda, although sa common siya sa Bureau of Fire Bureau of Fisheries and Aquatic Resources tunan ni, but as for the meantime kasong qualified theft ang possible nga atubangon nining maong mga nadakpan sa tuga kapulisan. Benji Talisik lang sa Super Balita Cebu mayong gabi.